Police Regional Director Brigadier General Roderick Agustus Alba nagpahinumdom sa 92 Days Challenge sa mga direktor sa kapulisan sa probinsya o baka sa syudad. Subay silang mga nabuhat ng kalampusan batok sa krimen o sa illegal nga drugas. Nagsugod ang unang adlaw sa challenge niadtong Oktubre 13 sukad siyang paglingkod sa katungdanan. Wala man itataw sa direktor nga hulipan ang mapakyas apan giparehag niini nga daghang interesadong opisyal nga mamahimong city director o kaha provincial director. Ani ang report. Sa accomplishment report sa Police Regional Office 7, sugod sa Nobyembre 13 hangtod sa Nobyembre 19, nakapahigayon ang nagkrenlaing police offices og 195 ka mga police operations. 253 ka mga tao nga nalambigit sa ginadiling drogas ang nasikop. Bukan tinadusab sa 1.1 milyones pesos ang balor sa ginadiling drogas nga nasakmit. Samtang sa simultaneous anti-criminality law enforcement operations kung sa CLEO, nga gipahigayon sa Nobyembre 19 hangtod na sa Nobyembre 20, mubalor usab sa 5.7 milyones pesos ang kantidad sa ginadiling drogas nga nasakmit. Apan bisan pa sa accomplishment nga nakabot sa nagkrenlaing police offices, gihagit gihapon sila ni Police Brigadier General Roderick Agustus Alba nga mas palabuan pa ang ilang nahimo. Laing hagit ni Alba nga muhatag og report ang tasatag sa mga opisyal sa kapulisan sa katawhan aron pagpahibaw sa kalampusan nga ilang nahimo batok sa kriminalidad. I'm directing all the chief of police, the PDs, the cities to come up with a press statement that they take the challenge. Bahad sa direktor nga ang mga opisyal sa kapulisan nga dunay ubos nga accomplishment report posibleng mahilipan sa katungdanan. Karong adlaw mo nang ika-33 ka adlaw sa 92 Days Challenge nga gipaabot nga matapos 56 ka adlaw gikan karong adlaw. Maraming nag-aabang gusto maging chief of police, maging commander. Kaya we give it to those who are more deserving. Baka ako ay nandyan sila for the same mga pwesto. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Famary Dumabo. Balitang Bisdak.